Bye. Brownie. Gilak man si Nicole si Cristel. Di makaganahan mo. Kita nga ihulunod ka danas. Mulubganan. Dahil naman sa imong kuan. Love ka na mo ni Cristel. Ko, Linday. Uy, hawa diha kay naraman ni sakit si kuan. Hawa diha. Chris Dante guys. Nagkasakit po ni. Naadyo na. Kaya mo maning gikuan kaning mga inganing iro nga kuan. Oh, tabunin nga nung imo magikakabarong dire. Tabunin na dali. Tabunin na dali. Naadyo na siya kana si Dante ginagakasakit pud na pero naadyo na. Si Brownie ra wa maka survive. Siya guys. Kung tanawag duha kay hilak. Ako na po ni guys, si Ruby Probinsyana, madung buntag, madung mudto, madung gabi na tuntaran guys. Kanang kahilak di ko guys kaya gamong Brownie ning wala jud siya nakasurvive siyang ibati guys katulaging gisipon siya nga na jud ubo. So mo to nang hilak silang duha ganiha guys. So si Cristel tuana ning larga na swila. Kanang murag sakit kadto sa daghan bitaw nga mawa ni atong alaga nga labi nagbuutan kadto nga na murag sakit kadto guys nga nang ko nila nga di na lang mi mag-alaga og iro kay tanta kapila na jud mi guys nga nang gusto ni agi pod nga tumiog syudad kuan naligsan pud iyang kubi pag sila ka mubuon na to sa naligsan sa karon namatay na pud si Brownie. Kato si Brownie guys kuan ba to kanang gipaadap ra pud nila namo ilang bay na ja ako'y nagpaanak dadto so 1 year na to namo ja amo tong gialagaan pag dad nila dari ay daghan tong mga galis bitawon ja amo naman tong liguan sige nga nang itambawan ja naulian na hantod nga nang anak ni sa mo nang nasi ili na ijang anak ja mo to naglagi sila ganihan guys kay si sis in nagpadara ba to siya og kanang pangbaat sa liog ug mga kuan sa lagis iroon ja karon wa na hinuon si Brownie mo to na kuan sila na nilak sila ganiha. Diyan na sila mong tanaw sa paglubong kami na naman duha naglubong ang bana. Sakit ka guys basta na kay mga alaga bitaw nga mapamahal na bitaw nimo. So guys mo to guys kay salamat day ko sa nagsint og kas gahapon para sa among paniud tuog among pamasahe. Salamat kaadto kay naka-earn sila kami sa mang inasal kay kamong plano lagi ta guys kanang nagbaon ra lagi migluto kay adto ra lagi mi sa kuan sa siwol kay nalagi ingon ni Nicole nga para makatipid lagi mi kay nagtipid-tipid lagi taon as Nicole kay hapit na lagi gid birthday ano yun sa nga pagbaon na laman og luto kay pwede ra man ta mamalitog sudan dadto sa karinderya ba sa among bawnon dito ta sa siwol ay siwol sa Boulevard sa Dumaguitin ja ladto ra man din ang Boulevard ug sa kuan guys kanang Robinson masahe pa man ni kag 25 ja tuloy mi ka buok pila na ja guys karon guys amo ko laing buhat dari guys mara man ihang video ninyo kay ladto ugma na ko ngadto dadto kay ang trabaho dadto pikas ja karon day guys kay naamang kuy duha ka bukamutin diyan nang nahanan kay kapag tanaw-tanaw sa Facebook bitaw karon guys kita mo ko nga nay nag-share og post bitaw nga kanang kamuting kahoy nga ikuan guys kanang sumanon jawa may kamuting kahoy dari so namo koy kamuti sobra na mo ni Gigi na hato siyang bangguron ron guys ja hang sumanon ja nabo koy butong dari sa kabuok mahang bukayo untong butong ahang ipalaman so tong bato ron guys kay warong nami pang merinda unja mudto naan guys og kinilisa kuan kinilisa bugas
Madali rin sa mubuwak pa sa hindi sa bugas may ibubo. Ito ko ron og kanang kani guys, pakbit. So di na kailangan og baboy guys, kay rang mahal. So kanilang igamit 4 cubes. Dapat din sana mo og buwad. So muna yung pamahaw ron guys. Burito nini kasi lumilikol guys. Gahimo ko og bukayo guys. Gamay rin isa rin ni kalubi. Kaya haran ni ipalaman sa magsuman ko og kamuti. Haran ni sang palaman. Suman ko kamuti guys, kaya naman ko kamuti nga nasobra. Kung pagari ni Legendary. Manis jang halaman. Guys, ang ibang good nga kamuti guys. Butang nga gamay nga. Tamis naman ni gamay ra nga asukal ang butang. So kinahanglan magamit yung tagingani guys, pero limpyo atong giluto. Suman kay giningaw ko sa buhol guys. Nang ko na sobra laging kamutis. Duha ka buok, so hala rin sumanon. Nagahimo kog palaman nga butong ang gibukayo ang butong. So ato ito guys, kaya ito ng poston. Ano guys na ito na sayang mo may magsakag butong, may magsakag bukayo guys. Ano ang ipalaman dari sa kuan kani kamuti. Lingaw guys, kanang ganahan lang dyan kumukaon og ano yan, ibitaw nga na palaman nga bukayo. Duha ra ni siya kabuok guys, nakamuti nga dako. Hana man ning gitrapuhan ning mga dahon. Duha ra na siya kakamuti. So ato ni nga gunung dali-dali guys, kaya makita mo ko sa porma na ni sa sud. Kami ka doon si Jakay na palaman. Nadakuan kay ang madali kay sus kalami sa akong butong ng bukayo. Na kakita magugo guys nga na nag-share po sa Facebook, pero kuanto siya bulanghoy kani kamuti ni kay wa madi man ting bulanghoy karon, wa may bulanghoy sa merkado. Lagi mo pukoy. Lingaw si Ruby Provinciana. So sunod adlaw guys, basin mo luto na ko guys, panindang sudan. So online ra na guys, kay may mapistuhan kay gamit lagi ang pisto.
So guys, nag-order room guys kay Bizaan namin ni Brownie. Diba niya buntag. Grabing hilak ni Crystal ug Nicole kay wala ko nag-video guys kay di ko ganahan. Ganahan nga mag-video ko, nila nga maghilak. So ako nag-video si Nicole grabing hilak. Ako po guys nihilak po ko kay naluoy po ko. Ano mapamahal na bitaw natin ng mga alaga. Hindi pamalitan pa dyan nilang tambaw dito sa Kumagiti. Nagabot nila mo daris. Kung ana, wa na di ay. Jadi ana guys. Sorry na ho, bagusa. Diyan na guys. So duha ra ni si Jack ka kamuti nga dagko. 1, 2, 3, 4, 5, 12 ka. Ngani ang nahimo. Diyan guys ato ning agen. Hindi na kog kaliro din ang bana. Pero ni happy na loob. Dahon. Dari ko magdungag dahil sa kuan kahoy kay kapit trabaho mahurot taga mong gas sa maninda na raw ako. Sa bawalan ito sa gamay. Kan guys nga maluto ni inja atong tanahon ng sa forma di susud diya kay kamuti lagi na kamuti ra lagi na nga gibutang og bukayo. Lami kay da isja. Ouch, kainit. Init kainis. Umot kamuti. Sa guro nga pukpuk. Diri guys di ko makapag-video kay na magpatugtog ni magpukpok na mag. So di ana guys, naluto na. So wa pa si Crystal guys kay tapos eskwelahan. Unsa pa to mga alas 11:30 mo uli. So to i-try guys so say makita din ninyo. Katahan nyo guys yung say food. Diba? Wow! Nasa'y palaman. Sige na makugkaon kamuti na rin guys. Yung pamahaw, kamuti. Ganahan kong kamuti. Hindi siya kay na bukayo. Nak, dali na nak, Nicole. Si Nicole na guys na dari klase wang bana. So mapakita guys na magandang sud ha. Sud guys sa kalami, gasinaw-sinaw ang kalami sa suman nga kamuti. Ayan guys. So man niya mong merinda ni Nicole karon kay si Crystal ko man diha. Ano sa kay na ibukayo na. So kasi ganahan ni mo order. Kaya hara mong lutuan kay barato ra pud kamuti ro nga tag 30 kilo. Nalugtong na ang suman. Mingaw ka doon na rin guys. Lamintang nas jijin. Makatilang sa dani. May palaman nga kayo. Dali! Ano pa pala sa yung bangga?
Everybody works on the sun's ray. Ha? Oo. Dali. Kasi ano Marling? Apa? Mas Nicole guys. Ano tayo ito? Ngibot na rin. Hindi namin dyan doon kasusaon sa gihimukol nyo ka. Katuwang kamuting kahoy. Kanang kamuti nga. Oh, Hindi, siya. kamuti nga. Yan. Mas Nicole guys. Kay busy to siya kay na. Kasi karon. Kasi paghapon sa guys. Kay bisan. Huwag pa sila mahuman. Dugay pa ka doon July 1. Dagan pa rin. Napay birthday. Hayo dari ni Nicole guys. Kaya wak pa man lagi si kaya na des. Yang papa dari busy kud. Kanang papa si Inday sa eskwelahan. Ano kayo sa kayo? Ngay palaman. Nang gitupi pa man ani mo ng Ninyo ka dari guys na. Hay nga. Salamat din sa congrats nimo. Wala ngit-ngit man niya. Hay ngit-ngit ka mong sipon. Pa. Nagtimpla makakagayos. Gami yan. Lamita nga nas legendary kaya makakawan po sila isang giboto nga. Suman. Duha ra siya kabuok. Pero abot sa grocery kasuman. So, makita niya ka banda kay ngani kay ang baligya din sungsod kay tag jis man o sa kay ngani. Ang tulo gagmay. Ay murag tulo 50. Ang gagmay ngani. Ato laging kuan mulang huy nga suman. Juice. Ato i-try yung suwa ang mangga. So mga anta guys, so, di ko na nawag nindo. Dali pa, kung hindi ka makagamuti. Hanggang yun sana ka, okay, Arya. Nainit oh. Basta na dada kutsilyo to ah. So manayahang paniod to ni guys. Hindi ko makawan ng kalim. Hindi kanya pa may utan guys. Buka ka naman na sa sistema ng utan. Kanang utan nga. Sari-sari. Amanda! Ang tanggol ng bata siya kung sa kabilin na ito guys. Amanda! Amanda! Kang kasuman oh. Kamuti. Oh. Init para ba? Asan yung mga isuon di ay? Init para ba? Kaunin siya kamuti nga suman. Kaya init pa. Sige tabay nabilin. Kaya yung mga isuon ni Jawa diha. Gilaag. Sarap itong akong nawa, mas Nicole. Na, nagkuha dahil chocolate. Salamat din ka sa Gracia, Ate Norlina o Kuya Jo. So, nakapag-isan chocolate na doon. Amungi. Inay-inay yung kaon. Ambis ito sila. Amungi. Kay kuan, kanang murag na baguhan ko chocolate ron kay kung asahon ko tinlan. Ang katamis. Mas Nicole, sige kang chocolate sa gusto ko kadago na. So, i-try yung suwa sa guys. Ang kamot guys, na di ni buling ha kanang kuan ni sa kamuti tagok. Dahil nga na ang kuko guys na puro lapok-lapod ni. Buhay kwintag ka ng manicure kay na, turo man dami maghimog ko anak. Linggo plot. Ang buti sa kutsara na mas milikod. Pa. Ngayon talami sa isudan sa hangga.
Kaya mo na ang paniud to. Ikaw na kung ano yung paniud to na. Maniwang ka. Kaya basig. Kasi mo isot magtuga ka ilagwan. Kung maglungsoy niya. Tawag tuga. Yan na mag-i-schedule ang oras. Wala pa. Na, mas na. Forward na po na. Mas di makaabot ang 31 ba? Hindi makaabot ang ginawang. Noon ka. Kaya ako na ni paniud to. Kami siya kay tamis. Kaya na ano yung paniud to ay luto-luto. Pero mo nakaman ito yan. Ang maganda. Mga? Ikaw? Hindi ka ganahan mga? Hindi ka rin isidaan. Gani ka isidaan. Salamat sa tanan katanan. Yaning congratulations sa anak. Hindi mo na matag-satag reply guys. Basta kay bawa na mo kay gi-heart na sa inyong comment. Love mo na tanan.